May kalipay sa kasing-kasing mahinang puno sa pagparayam. O Amahan, ikaw ang tanan, ang sinuganan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sa Sean FM, adunay kadaugan. Sa lumbang lagi sa lugar ta. Sa Sean FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Na magpasan sa atong mga dala. Pagkatabi sa isahan, kung palan humuling akong kalat. May kalipay sa kasing-kasing mahinang puno sa pagparayam. O Amahan, ikaw ang tanan, ang sinuganan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayang mo lugsutak sa lumbang lagi sa lutata, na may kusog sama sa agila. Sa Sean FM, adunay kadaugan. Hallelujah, kay katabang tasya. Sa Sean FM, adunay kadaugan. Mga dala. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa lumbang lagi sa lutata, na may kusog sama sa agila. Dilita magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Dilita magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Na magpasan sa atong mga dala. Sa Sean FM, adunay kadaugan. Kung namatay sa Kalbaryo, Sa Sean FM, adunay kadaugan. dilog man sa impyerno, Sa Shine FM, adunay kadaugan. may kalipay kasadya. Ang tanan kalisdanan, ang tanan maharaw lang. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, pagkaluto sa mga karga, kay si Jesus iwarit ka. Ay matapos na kining tanan, ikang tanan pag-agatihan, saka ako sa binuhatan, kalimutan. Walay magkapahimulag ka nato sa pag-alagad kang Kristo. Ulan baha ang tuson lang, subay-subay sa kasabaan, kay dito sa unahan, kalang kanino iano lang. Dada sila sa pagtuo sa manluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta luto sa mga karga, kay si Jesus iwarit ka. Matapos ang ining tanan, itang tanan pagkagatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan.
kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo. Magbuhat lang sa way kabutot, araw ng Diyos na himuon. Dahil ito sa unahan, talagang di mo giandam. Dada sila sa pagtuo sa manluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta lukro sa mga karga. Kay si Jesus, iwalit ka. May kumatapos na kinigtanan, ikatanan pagkadatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta lukro sa mga karga. Kay si Jesus, iwalit ka. May kumatapos na kinigtanan, ikatanan pagkadatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. May kumatapos na kinigtanan, ikatanan pagkadatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Abanay ang kabalaka, ang pulong sa Dios linuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod ngadha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. May buta ka ng mga eksoan. Ang atong oras alas 3:49 sa Isa adlaw karon nga Domingo 29 sa September sa tuig 2024. Last nga Sunday sa September. Katapusan nga Domingo magkaigsunan ng pangalawa last day of September. Kunya mga Thursday artes magkaigsunan mauna na pirmirong angkas sa adlaw sa October. Wow! Pasalamatan na Ginoo. Inamuman ako adlaw karon nga para sa Ginoo. Dili ko adlaw para sa tao. Adlaw ko para sa Ginoo. Ay ikaw kung ako dapat muhatag og panahon para sa Ginoo. Sa ngalan sa labing halagdon ka Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend K. Ryan Makasaol, Manyaro sa inyong ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga kauban diya sa pagpangalagan. Pastor sa Candelario, maghatod kung mga mensahe ang ating pinaagi sa balang kasulatan na yan kung takos ngay butang sa pagkasing-kasing una-una o sa atong mga salabutan. Ikaw kung ako na kinahanglan yun ni Exo sa usapan ang atong kalihukan din sa silong sa langit na kinahanglan na din sa Ginoo. Gikinahanglan nato ni sa matag adlaw na itong kalihukan kanunay na itong i-mention immediately nga ang Diyos maayo ka na ito. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga follower o listener sa Shine FM 95.3 na kanunay nagasunod nining ato nga programa
na kanunay nagaukit sa ilahang mga FM radio Sa tanang ay gusto sila nga maminaw sa mensahe Ginoo aron ang kahibalo magdugang o walay bisan kinsa nga makahatag o kaluya bisan pa man ang mga problema. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Rosel Gaba Sige from Maynila. Magandang umaga po dyan sa taga Maynila. Mayong puntag pastor ang Ginoo kapanalangin. Wow. Adlaw karon nga para sa Ginoo. Even ang Dios human siya naghago within 6 days. Ihatag yun sa panahon. Ikaw ako pagkahapon nga gini sa silong sa langit. Wala rata, apog rata, yuta rata, gikan rata sa hugaw. Maong ang atong dapi karon na itong pagkatunan nag-Facebook kinig word. Pili, halaga, o atong tingitimahan ang sa may pili na itong ato bangas Ginoo. Atong nauna-una magitay pili man. Gikan ratas yuta igsuon kita magtamakan rata gikan kaniadto mao nga dunay sitwasyon sa tawo nga kanunay kang kita magtamakan kanunay gikan pagkaulawan ang Ginoo mao'y mo lift up nimo ang Ginoo mo'y butuboy nimo sa insaktong panahon o oras nga ikaw naanapot sa ibabaw nga area naanapot sa itaas kay dili mo sugot ang Diyos nga kanunay ra kang tamakan kanunay ra kang tumban kanunay ra kang ibuli kanunay ra kang daog-daog sa katiliban kay dili ordinary ang atong Ginoo dili siya tao Diyos siya nga makahimo sa iyang gusto para kanimo o para kanako lamang ikaw ug ako i-challenge sa insaktong panahon o oras kung karapat dapat ka na ba o ready na ba nga ikaw mahimo na ituloy sa insaktong panahon. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogene from KSA. Doon ay sa mensahe mga kaigsunan. Good morning, Pastor Safri Romano Candelario. Kompleto yun na ikson, complete name. O sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener, God bless everyone. Akong ipasalamatan ang Ginoo day by day. Ano na yung Diyos yung naghatag ka na ito kadaugan. Oras-oras, minuto, ikaw ititigan sa pagkamayos Ginoo. Hindi nga ito na programa sa sayo kandaon extraordinary siya o sa katrabaho miyano sa daghang mga tao ato may kahalubilo isa murag mananako kaya pastor kay alas 3 sayo kayo lamig pa kayo nang ikato o niya doon ako yung ingon kinsa kahay mulang tao sa kinsa hakay maminaw sa iksokon ano na may maminaw wala doon na may mulang tao mga kaigsunan kung wala nasa yung ang Diyos sa atong gibuhat ang atong obligasyon pa o ang pagpaapit ang atong trabaho ato bangas Ginoo ang pagpaapit na maayos siya. Amen ba? Sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa langit ang katuyuan sa Dios kanimo ug kanako mahimaya lang Dios siya. Wala man siya nangitan nato nga mahimot ang sikat. Ang purpose sa Dios nga mahimaya siya, mag-glorify siya, mapadakol siya pinaagi kanimo. Pag sa man ang adunahan ta, wartahan ta, professional ta. Kunya kung dili na to hatagag pili ang pagkamaayos Ginoo nato, useless. Sayang ang panahon igsoon. Amen ba? Amen sa
panahon sa muadto ta sa simbahan, adlaw man Sabado ug adlaw man Domingo, dili na to nahatagag halaga. Walay bini ang akong pagduol diya sa balay alapuanan. Sayang ang oras, sayang ang panahon. Kung pag-abot sa simbahan, magpalitis ng yapon. Amen ba? Kanang pag-adto na to sa balay alapuanan, dako ng bini, dako ng balor, dili na mapailan sa bisa kung sa utang sa kalibutan. Imagine mo, maghatag kag panahon para sa Ginoo. Ibig sa inyong paglantaw sa Facebook Live Luzon, Visayas atin, sa inyong pag-share o pagpaambini, sa inyong pagpaminaw din sa FM Radio, isa na mo karon sa inyong ligdaan. Nakita sa Diyos sa pag-apply pa lamang sa mga FM Radio. Wow! Kitang-kita ka na. Nasayon na ang Diyos sa iyong kasing-kasing na unang salabutan. May hinugdan ka sa panahon sa iyong pagkinahanglan o bagod yun ka. Dili ka niya mahimong taligdan na naman ang kitang makaskinaw. Once again, mahimbutan ka na itong tanan ang atong oras. Duha na lamang ka segundo mag-alas 4 sa sayong kamutago nining adlaw na Domingo, Pizza 29 sa bulan sa September. Atong imagine sa pagkadali aryo sa bulan. Ikaw kung ako kung mapisi ka trabaho para sa Ginoo. Dili nimo kabalaan Lunes na sa. Imagine nimo Domingo na sa karon. Pipila ka mga bulan, mga kaigsunan, matapos na sa pagpuntaw sa 24. I-enjoy ang imong kinabuhi diha sa trabaho sa Ginoo. I-enjoy ang imong kinabuhi sa imong kabisi para sa himaya sa Dios. Pag-ampo ka sa ta, mga igsoon. Labing kamahanan o mahigog-maon ka, nga Dios Amahan. Ikaw o Diyos magapamuhat nining maong adapit. Ikaw ang Diyos ang among isimba. Ikaw ang Diyos ang among ibayaw. Ikaw ang Diyos ang among itukoy sa tibok among kinabuhi. Dili ka na mo ikaulaw, Amahan. Kay ikaw ang Diyos nga makahimog sa imong gusto. Kaangayan nimo nga buhaton para ka na mo, Amahan. Salamat o Diyos, ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Isaac. Ikaw usap ang Diyos kang Jacob. Ikaw usap ang Diyos ka na mo karon nga among gialagaran o among gisaligan sa bisan usang kahitag sitwasyon, Amahan. Walay lain na mong gisaligan din sa silong sa langit. Ikaw lamang, Amahan. Diha sa landong sa imong mga pagkukanunay kami imong itibigan ini. Diha sa imong landong sa imong pagkamaayo kanunay kami imong gitabunan sa imong hamiling nga dugo. Nga walay bisan unsa nga makadakot nga modangat kanamo tungod kay ang seguridad ug kasiguruhan na aragyod kanimo, Amahan. Salamat o Dios sa imong pagtipid sa tibok namong pamilya, sa mong tulog ka mga anak o Dios, sa akong ugahan, sa tanan namong makaigsunan din sa balod, dapit sa pilihan, hindi kay Pastora April may agagturan, o sa dapit sa kangkoy o Dios sa mga Ilhig family, dapaw sa tanan sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn o sa ilang mga anak. Imo asilang pinasahi o Dios. Imo asiyang kabayan o sumbadan sa mga dapit. Gadiin ang kahayag nga ilang nakatunan. Gadiin ang imong mga pulog mga mensahe nga kanunay ilang mahibalaan. Mahimo usab nila ning mapaambit kadto sa ubang. Mapaambit sa ilang mga kasikbit ng mga panimalay sa mao nga dapit sa kampoy. Imo asilang pundasyon, Amahan Lord Jesus. Ako mga pagkampo anak kanimo, tagpo sila sa ilang mga panginanglan. Na adunay pinasahingikan kanimo ang matagpo sa kanamo sa katilingpanon nga kalibukan, sa komunidad, sa tibuok katawhan, ibig sa tibuok Pilipinas o sa laing mga nasod, Lord Jesus.
Ibin sa among mga pagpanarbaho man sa panggobyerno, mga pagpanarbaho man diha sa mga kaeskwelahanan, diha sa simbahan, diha sa ministry nga imong gipiyal sa katapusan kanamo. Trabaho nga imong gipiyal kanamo, Lord, hatagan namo ning balon diha sa imong katubangan. Hatagan namo ning pili kay mismo kami imong hatagan og pabor gikan kanimo, Lord Jesus. Ang imong pagkamaayo dili ug dili namo kayang hikalimtan ang mga butang, mga kalamposan, pabor gikan kanimo, Lord, nga wala sa uban. Salamat po Diyos ining mga taknaagan. Yadiin among masairan na kining tanan igot lamang na imong gipiyal kanamo dinhi sa silog sa langit ibabaw sa kalibutan. Salamat po Diyos ining mga madami padayon kang magapamuhat. Ibin po Diyos milagro kaayuhan makaabot sa katapusan yatong tuo o nagasalig kanimo, Lord Jesus. Salamat po Diyos bisan pa man sa mga katawhan karon nga naminaw sa FM Radio. Imong nakita o Diyos ang ilang mga panginahanglan diha sa espirituhanon nga bahin labaw sa tanan nga mahal. Even o Diyos sa financial, mga pagkaon man, mga material. O salamat o Diyos kining tanan gikan kanimo. Lamang among sundon, among buhaton nga ang ayan og takos na mahimot ang kanamo. Hatagan na mo dakong bili ang imong pagsakripisyo para kanamo, Lord. Hatagan na mo balor, Amahan. Ngat sa diha na sa panahon kami na nanginahanglan kanimo. Wala nimo kami pasandi, wala nimo kami diyae, wala nimo kami talikdi sa panahon na kami musambit kanimo, Lord Jesus. Salamat po Diyos nini mga tagna. Magapamuhat ka sa matag pamilya, magapadangat ka kanunay mga nindot ng mga mensahe sa ilang kasatagsa ka mga Pinoy-anan ka. Even sa ilang kasatagsa karon ka mga higdaanan, magapadala ka o Diyos kung mga mensahe ining mga tagna akaron, Lord Jesus. Na imo kaming gihatagan og dakong bili diya sa imong atubangan. Imo kaming gihatagan og taas nga panahon aron kami makaalingkan nga sa panahon uniyak sa imong pagbalik ang matagpusan ka na mong lunang katapos o kaiso nga matubang kanina. Dili kami maulaw o Diyos sa pag-atubang sa panahon sa hukmanan kay tapos o anayan ikaw among gihimaya sa tibok katalipan. Dili ka namo ikaulaw o Diyos, dili ka namo isaligway tungod kay kami wala nimo gisalipay sa bisan kung sa namong mga paginangan. Imo kami itipikan diya sa landong sa imong pagkamaayo. Imo kami giamumaan, imo kami gipanalipdan, imo kami gitagbaw sa bisan kung sa namong mga paginangan. Salamat o Diyos ining mga tagna. Ikaw o Diyos ang akong himay. Ikaw o Diyos ang akong ipasidunggan o wala kay lain pa. Tungod kay ang akong kinabuhi gikan kanimo. Ang among gininahawa kusog kalabog espiritu gikan kanimo, Ama. Nining mga tagna karon sa tanan nga naminaw nining mao nga dati. Sa tanan nga nag-open na sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, ihigit sa laing mga nasyon, I declare blessing sa matagusan. Ang ilang mga pagpanarbaho, ang ilang mga pagpangaplay sa mga pagpanarbaho para sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Panalipid sila o Diyos kanunay. Nabuni sila kanunay sa imong hamili na dugo. Siliwi sila kanunay sa imong hamili na dugo, Ama. Kung ini mga takna o Diyos, way rason na kami dili mo himaya kanimo. Dining mga adlaw o Diyos, way rason na kami dili budaya ng anak kanimo, Ama. Ikaw ang Diyos, gaway pagkausap. Ikaw ang Diyos na makahimo sa bisan kung sa imong gusto para sa imong mga katawhan. Panalangin ni tagbuka ang matagusan ka namo. Labaw sa tanan sa mga katawhan karon ana sa mga problema. Naaman sa mga kabukan, naaman o Diyos sa ilang tagsa-tagsa ka mga higdananan. Doon naman sila'y kakapoy o sa ilang pisikal na bahin. Doon naman sila'y nagkalain-lain na libati sa balatian doon. Ika pa o Diyos ay ilang tagsa-tagsa ka pisikal na bahin karon. Ikan sa ilang lapalaka,
nato kayo sa pinakaalin pulot o pinaagi sa imong otoridad, pinaagi sa imong katakos o Diyos, pinaagi sa imong mga labon. Lord, ang tanang mga balatian karon, mawagtang kini, mahimis kini, mawala kini, pinaagi sa imong gahok o pinaagi usab sa imong hamili kalugod. Kung ako kining gipadlong, pinaagi sa imong otoridad, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat Amahan sa katubagan. Salamat o Diyos sa katakos. Ikan kanimo. Imo kaming hatagan o katugod. Ikan kanimo Amahan. Salamat o Diyos din mga tagnala. Ang akong pagpasalamat, paday pag-imaya, nganhanglangod kanimo Amahan, nga musulbong o Diyos diya sa imong kahimayaan. Nawalay mga babag o Diyos diya sa trono, diya sa imong pultahan, diya sa kinharian sa langit karon. Salamat o Diyos ng mga tagnaan. Samtang kami magkatalinog sa imong mga pulong mga mensahe. Lord, akong ipaubos ang akong pagkalingon kanunay diya sa imong presensya. Yadiin sa mataglitog sa akong mga dila, sa akong bakbak, Lord. Magdadala kinig authority ikalit kanimo. Magdadala kinig panalangin nga tataw o klaro kayo ang ilang mga mensahe na madungog karon. Nga amo kinig i-aplikar o ikinabuhi samtang doon na pami kinabuhi din sa silong sa langit, Lord. Na tiningtanan ilo lamang kami imong gitiyalan ini. Imo kami yatagan og panahon, yatagan nimo kami og pili, yatagan nimo kami og valor, even sa among mga panginahanglan. Salamat po Diyos ng mga tanan, ang kaduganan, himaya o tubo, ng hanglag ko kanimo ang tanan, pinaagisang alam ni Jesus ang tanan pag-ingon. Amen o Amen. Sa makausapan mga igsoon, mahimbong dagan atong tanan, ilabi na sa ato ang mga kahigalaan o mga follower o listener sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio igsoon. Ang atong oras karon medyo sayo na gyud mga kaigsuonan sa kabutagon alas 4:09 sa adlaw. Adlaw karon nga Domingo. Dapat atong hatagan og panahon ang Dios kung naapata sa Pilipinas o sa laing mga nasod, sa naglaing-laing mga nasod, mga kaigsuonan, tungod kay under control man sila sa ilahang kasatagsa ka mga amo. Sa gikaingon ko na, bisan asa ka, pwede ka makasimba. Bisag na akas imo panimalay. Bisag na akas imo hindaanan makadaig ka. Makapasalamat ka. Makaampo ka, makasampit ka sa Ginoo. Ginoo nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Mao nga atong topic nga atong pagatunan karon. Unya humaniini nga atong mga mensahe ako ning hatag sa atong DJJ alang sa mga greetings o mga request awit makalangit. Tungod kay adlaw magkarong Domingo mga kaigsuonan, nya kahapon kay ning burnout man. Ulo mga kaigsuonan mag-live buta ko kahapon. Kunya ako lang ang tag-estimator nga dayon na pugikan makahatag o maghatag yung mensahe sa atong mga kaigsuonan din sa mao nga palibot kakanunay nagasunod nining atong nga programa. Pagkahumanan kung kalingkong mga kaigsuonan pagka alas 4 tingali to ning burnout man mga igsoon ningit-ngit magkalit. O na ang ipasalamatan ang Ginoo ato pasalamatan ang gyapon ang Ginoo. Kaysa pag-agin ako sa maong area na din kanunay yun nga muatras ang gitawag og fuse, wala maning atras iko kini mo balik regyo ni kuryente karong adlaw. Pag uli na po mga kaigsuonan wala may wifi, alas 8 akong gi-off ang maong FM radio tungod kay gibati gyud ko kakapoy kahapon adlaw gikan sa buntag nga klase hangtod sa hapon
Siyempre, dili maguna siya gitawag o muingon nga nindot ng trabaho pagtudlo. Dili na siya sayon. Siyempre, kanunay nimong i-open ang imong mindset. Kanunay kang nag-advance pa ka sa mga estudyante nga imong gihandulan. Amen ba? Sa pagkakaroon mga kaisunan, mas lisod ang pag-teaching sa mga kolehiyo. Kaya pwede nga mag-search na lamang sila kanunay sa YouTube. Dali lang mabalaan. Although na kinahanglan sila gikan kanimo. Mao nga ang mga university kung unsay major nga imong nakat na human, maunay itudlo ngadto sa mga kolehiyo. Kung unsay imong gi-specialist or gi-major or gi-master, maunay ipatudlo kay maunay say haom sa imong profesyon nga nahuman. Maungas atong kinabuhi, isip nga pastor, isip nga pastora, magtutudlo diha sa pulong sa Ginoo. Dapat ikaw una na kinabuhi sa imong gitudlo. Amen ba? Kay dili mahimo o mawala ang itawag dili sa pulong nga pastor, sa pulong nga pastora, sa pulong nga gitawag og shepherd, magbalantay sa mga karnero. Kung mismo ang magbalantay ang kinabuhi dili mao. Mag-lesson man kang explain even sa sulod sa simbahan. Nganuman maigo man kang nagwali kang daan. Ikaw nga nagwali, wala ka na kinabuhi, hilaw ra gyud ka kaayo muwali. Nganuman sa imo pa lamang una-una nasayon na ang Dios. Naibalo na siya. Mao nga ang imuhang kinabuhi, mahanglog ko ka kanunay. Kanunay kang nagbalaka hangtod sa diha nga imong gibuhat sayop kanunay atubang nga Ginoo. Mahitabo gyud mga kaigsuonan, dili gyud nakapugnan. Kung unsay imong nabuhat dinhi sa silong sa langit, mugawas na gyud ang kamatuoran og kinsa ka atubang nga Ginoo. Mugawas na gyud kamatuoran ipin sa tibuok katilingban. Mao nga dinhi sa ato nga topic mga kaigsuonan, kining bili sa mga sinulat diri sa Job, mga kaigsunan, sa mga sinulat sa kahimtang ni Job. Nganong nagsihog mga kaigsunan sa diha sa pagsulay niya, naka-recover siya. Amen ba? Nganong nakalingkawas man si Job ni atong panahon sa grabing pagsulay nga moabot niya. Even ang iyang kaugalingon nga asawa, even ang iyang kaptangan na wagtang ni atong mga panahon. At diin, at dibak sa iyang pagsacrifice, sa katapusan luyo sa iyang sakripisyo, hinumdumi gidubli ang panalangin sa Ginoo. Ikaw o ako karon nga naminaw sa FM Radio, matagpusan ninyo nasayon ang Dios o nasayon siya sa inyong gihuna-una o sa inyong kasing-kasing palaman. Nahibalo magani siya sa imong plano. Kaniadto si Jesus nga naa pa siya sa kalibutan. Usa niya ka mga tinunan nga mao si Simeon. Nausikan sa usa ka pahumot nga gibukbuk lamang sa usa ka babaeng bayaran. Ato na siyang hatagan og pagtulunan sa kinabuhi. Niingon si Jesus, kanunay ko ninyong ikauban, apan wala gani mo kahingo sa usa ka babae, iya kung kilukop sa iyang mga luha, gihumod niya ang akong mga tiin. Kibubuan niya o pahumot ang akong tibuok.
lawas. Apan kamo nga sige mo kasinati sa pagkamaayo gikan sa Dios, wa gani mo kahatag na og panahon sama sa iyang himo karon. Mga igsoon, kapila ka man giluwas sa Dios, kapila man ka sitwasyon nga ikaw gihatagang dili sa iyang atubangan, bisan pa man sa imong pagkamakasasala atubangan sa Dios. Pila ka panahon mga kaigsunan giluwas ka, gipahilikay ka sa bisan unsang katalagman nga moabot kanimo, gipahilikay ka mga kaigsunan sa mga disgrasya, gihatagan kang insatong gininhawa karon, gipahigmata-mata igsuon nining adlaw nga Domingo pitsa 29 sa September sa tuig 2024. Anak mo ba't mga igsuon to anas interior tuas hospital, up and down ang ginhawa. Apan ikaw kung ako karon free ang lakas nga gininhawa sa inyong panimalay karon nga imong gihagkab. Manghinaot ko ining mga tagnaa na atay makapunan sa atong pagpaklik sa panid sa banang kasulatan aron ikaw ug ako magkatun kanunay nga angayan ang Dios imo kanunay gituboy. Ayaw sa ikaw law sa imong pagkakristohanon, barogi ka kristohanon ka, barogi ang imong batasan o kinaiya, ipakita nga naa kay Kristo. Sumpayang kristohanon, Kristo unya hanon. It meaning to say, kung mo-accept ka, mudawat kang kristohanon, Kristo plus hanon, matawag kang kristohanon. Unsay batasan ni Kristo diha sa imong pulong na tawhanon. Amen ba? Dili ka mahimong aktibo diha sa buluhaton sa Dios kung ang imong pagpaambit sa mga mensahe para sa katilingban, para sa katawhan, para sa simbahan, apan mismo ikaw nga nagwali, wala ka na kinabut, sumala sa imong giwali. Huwag bili ang tanan atubangan sa Dios. Tingali sa imong una-una, dako kang bili, ikaw ray naghatag og bili, apan atubangan sa Dios, wala na'y bili. May nungdan sa panahon sa problema, sa panahon sa panginahanglan, magkadisi-disi na ka o kinsay imong luulan. Apan diha atubangan sa Dios, kanunay nimo siyang gi-glorify, kanunay nimo siyang gihatagag balor. Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat Amahan nga imong pa kong gihatagag panahon aron ko makapaambit sa pagkamaayo gikan kanimo ngadto sa katawan. Ato na ning basahon, ingon diri mga igsoon sa mga Job o diri sa Job mga kaigsunan sa Job kapitulo 25 versikulo 3 ngadto gayon kini sa 6. Ato ning basahon, ingon diri mga kaigsuonan versikulo 3, may makaihap ba sa mga anghel nga nag-alagad kaniya? Mangutana ko igsoon, doon na ba'y tao sa tibuok kalibutan karon nga makaihap sa tanang mga anghel kauban sa Dios? Wala sa mag-ihap, maglison, magani kag ihap mo sa imo kaugalingon nga buhok o di may gamay-gamay nga porsyon kaning imuhang bilog o doon na makaibungot dili pag yun na maihap nimo dali-dali igsoon. Niingon ang Biblia, may makaihap ba sa mga anghel nga nag-alagad kaniya?
Wala. Pero kung dinis kalibutan sa imong pag-eskwela, for example, engineering ka, gamay na solusyon ang taas ay nag-answer. Gamay na problema, pero ang sira na pila ka pages sa yellow pa. Ano may ako na pinuro engineering na rin. Usang ka problem, doon na siya answer. Usa lamang kapangutana. Makuha ang answer. Edit ang tuldo. Mistake na. Grabe magani ka istrikto. Even ang porsyento ang tuldo diha sa computation sa mathematicals. Unsa pagkaha na ikaw ug ako ang imong pagpangalagan ang garantiya niini kaluwasan, kasiguruhan, kadaugan, kabulahanan sa ulahing kapanahonan. Dili pwede ang kaluwasan imaginon ra nimo. Ang imong pagkakristohan okay lang tumoy sa imuhang dila. No. Ipakita, trabaho buhata, isacrifice mismo ang panahon para ikaw o ako mahimuot yun ang Ginoo. Amen ba? Ingon diri mga kaigsuonan, may dapit ba nga wala dan agi sa kahayag sa Dios? Wala. Walay mga dapit nga dili niya maabot. Maabot magani ibin sa imong kasing-kasing una-una makasayid ko magani. Tanawa ra gud si Jesus dinhi pas kalibutan ang iyang mga tinun-an. Wa magani kaagpas. Wa magani kasuhid totally nga nakita sa ilang duha ka mga mata. Nadungog nila sa ilang duha ka mga dalunggan. Impersonal. Hello. How much more niining panahon na si Jesus ning kayab na. Tuwa na sa langit. Dili na siya nato ikaw ban impersonally. Pero time will come, mobalik siya aron ikaw o ako gantihan sumala sa imuhang nakumplay o mga binuhatan. Wala nag-ingon ang Biblia nga sa iyang pagbalik, sa imong kasikat, sa imong pagkaadonahan, sa imong pagkakwartahan, sa imong pagkabilyonaryo, maunay imong iatubang sa hukmanan unya ni Kristo. Ang imong pagkaprofesional, ang imong pagkadoktorate, ang imong pagkalinguistic, unsa may imong profesyon sa kalibutan, iriso ng tanan. Hello. Kay ang gusto sa Diyos, ikaw o ako iatubang sa insakto. Kay ang hukom sa Diyos naa sa gitawag hostesya. Kung unsa imong nabuhat, hala atubangan na. Dinis kalibutan, pwede rin kang makalinay. Pwede rin kang makapangulipas ni pastor ni pastora. Pwede rin kang makapangulipas sa mga katawhan sa Diyos. Apan ayaw pangalupasi ang Diyos. Hinugdumi mga kaigsunan, Ginoo mo imuhang kontra. Ingon ang 4, may matarong ba o putli atubangan sa Diyos? Natao ba kang daan nga putli? Sigikan sa sabakan sa imong inahan, putli na ba ka igsoon? May matarong ba o putli atubangan sa Diyos? 5, alang kaniya bisan gani ang bulan, dili hayag o putli ang mga bituon. Unsa pa kaha ang tao nga usa lamang kaulod.
unsa may dili sa tao atubangan sa Dios. Wa magutay bili. Apan ikaw ug ako diining mga tagnaa sa mga panahon na ikaw giluwas sa mga problema, gihatagan kag bili. Gihatagan kag pabor sa Ginoo, anak. Tagaan patigan chance. Apan ayaw pagsalig nga kanunay ang Dios maghatag nimong chance. Kay ang swerte, matutpas ako ang supervisor sa safety officer. Ayaw pagsalig nga kanang imong sinako nga swerte dili na mahurot. Unang ayaw mo kumpiyansa sa operasyon sa dagkong mga building. Munang ang mga safety officer naatanan nagkargo ang tanang mga trabante sulod sa maong operasyon. Ingon diri mga exon, unsa pa ang tao imatino nato sa niingon ang Biblia, unsa pa ang tao nga usa lamang kaulon. Pamay magani kay niingon ang Biblia usa kaulon. Nga niingon man ang Biblia gikan magkakasabog. Gihoypan kang adunay kinabuhi, giporma ka nga tao sama sa Ginoo. Ug dili nato nahatag ang balor ug bili ang paghimo nimo sa Ginoo. Ang imong pagkatao din sa kalibutan nga ikaw nakakita sa pagkaanindot. Moabot kang panahon ug dili nato nahatag ang bili ang pagkamayo sa Ginoo. Moabot sa panahon nga di ka hatagan bili atubangan kaniya. Ang atong kinabuhi din sa kalibutan kung dili nato ni hatagan bili ato ang maning daot-daot una. Nganong moingon ko? Bisag nakabalo ka nga supak sa imuhang lawas, supak nga makadaot sa imuhang pisikal nga bahin, imo ang supakon. Nagpasabot na nga walay bili ang imong kinabuhi. Kay mo kalas man na. Amen ba? Kanang mga nindot nga makaayong mga mensahe nga makatabang mismo sa imong pisikal nga bahin, dapat hatagan na imong panahon, dili kay ay noon din na. Ang tinugtanay nga dunay kaalam, maminaw sa desisyon, maminaw o mga tao na angayan sa paminawon. Dili man tanan nga suggestion nga makatabang sa napoy mga suggestion sa tao nga makadaot. Imbis ang tambag nga makaayo sa sapat, makadugang na Ginoo. Amen ba? Doon yung mensahe sa Pastora Imagine. Amen. Mao nga niingon diri sa mga Mateo kapitulo 6 versikulo 25 ngadto sa 33. Unsa kabililon sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kay sa imong pagkatao pa lamang, sa imong pagkahimugso sa sabakan sa imong inahan, asa man di ka nahimugso sa sabakan sa imong papa. Hatagi nagbalor igsoon. Sa mga panahon karon, pila may imong edad karon? Pila man kakatuig nas kalibutan. Hinumdumiing ang salmo na ingon di sa 90 kapitulo 10 ngadto sa 12. Mo ni atong ipaambit kani atong minglabay nga kandahon. Nga niingon si salmista David, tudloi ko o Dios sa pag-ihap sa akong mga katuigan. Kay dili unya ko kabantay nga nag-edad na kog 60, nag-edad na lamang ko og 70. Nagkiwil-kiwil na dahil akong gininhawa. Unya na pagyapon ko nagpabilis kalayukan sa kalibutan. Goodbye Philippines ko. Kay ang kamatayon ikaw na nimo kapangaras ni. Ang katapusang gudlo sa imong gininhawa ayaw pagsalig. Anytime, anywhere, waan ka. Sa tagalahaw lamang mga kaigsunan, luyonin ning tanan ato baga ang tanan nimong problema ngadto sa hukmanan sa Dios.
Ingon diri sa Mateo, doon na ba po'y Biblia diha sa naminaw din sa FM radio. At ang ano itong Biblia? Kanapitan bago na itong mga gadget, labi nagbago pa, perting, pagkapalangga, mga sakyanan, habulan, mga sakyanan, pasilungan, mga motor kapag pagikan sa kasa, magsinaw-sinaw pa sa kabako, pero madaan na, pabulan na namas, kadalanan. Diha ni mo babalaan kining tao, ako'y katagbawan. Mga cellphone nga bago mga design, wow, mainganyo na yun. Banyak marog yapon di ay power. Amen ba? Mauwat lagi apon ng tao. Bisa kung sao. Ingon diri mga kaigsunan. Versikulo kapitulo 6. Ingon diri. Kapitulo 6, versikulo 25. Ato ning basahon kung ano na mo'y Biblia. Versikulo 25. Ngadto kini sa 33 sa Mateo. Ingon diri sa 25, tungod ni ini sultian ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon o unsay imnon aron kamo babuhi. Dinhi sa unahan mga kaigsuonan, niingon diri, di ba mas pililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon? Ato ni basahon. Ingon diri, tungod ni ini sultian ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon. Kani siyang unang introduction, mauni mafocus sa una-una. Kay ang tao mahadlok man kung wala na'y kanon. Kung ang tao mahadlok na sa kung sa iyang kanon, pagkauma, ang iyang mentalidad sa tawhanon niya panginahanglan na. Amen ba? Wala na siya maguna-una nga doon na day Ginoo nga tag-iya sa iyang pagkaon nga maoy ang ikinahanglan. Nakuha na to. Kanunay ra bagay nato ni madungog kining mensahe. Atong ayuhon pagsabot ug hatagan nato dakong pili ang matagpani diha sa balang kasulatan. Ingon diri, tungod ni ini sultian ko kamo, aron kamo mabuhi sa inyong, ingon diri sa 25. Ingon ang 25, tungod ni ini sultian ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon ug inyong imnon aron mabuhi ug unsay inyong ibiste. Kay mao man gibukaton gyud sa tawo sa kalibutan, unsay iyang kanon ug unsay iyang ibiste. Sa diha nga nakasala si Eva o si Adan, nangita gyud sila og pamaagi aron sila adunay silang iskabiste. Kinaulaw naman sila, kay makita naman ang tanan nilang hulma sa ilang lawas gikan sa gitin paingon sa kinatasan sa ilahang alimpulo. Siyempre, ingon dire, dili ba mas pililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon o ang lawas kaysa biste? Ato pa na nasabtan, mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon. Yes, daghang kag pagkaon ya patay na ka. Kisa may mukaon sa imong mga pagkaon nga imuhang itigom, wala, mga ulod na gyapon, okra, agay-ay, anay, or nahabilin magsinong bagay pa na. Tanawa ragod ang henerasyon nga sa panahon si lolo o si lola, sa dihang buhi pa sila ang mga anak, dili na sila moatiman. Pero sa diha nga magdawat na gani nagpensyon sa SSS o DSIS, mag-ilog na kwarta. Inigbahin perti ng kubota. Hello, tinood dili. O man tinood god. Apan sa panahon sa ilaha nga pag-atiman unta sa ilang papa, sa ilang mama, sa ilang lola o lolo,
daghang magtulog-tulog nga mga anak ay kamo usay atiman anang papa ni mama ni lolo kay pertinam ng lisora sa perpisyo binang pagatiman. Pero kung ato nas lubnganan, doon ay gibilin nga mga kaptangan, doon ay gibilin nga kwarta, minilyon, ay ilogan nga ay. Ilo, nakuha na to na. Nga mga apuhan, doon ay mga kwarta, mag-ilog ng mga apo sa apuhan. Muingon dyan ang mga apo nga, arita diri puyo lo, arita diri puyo la, pero wa gani kay pensyon, wa kay madawat sa SSS, wa kay madawat makubra sa nagalaing-laing retirement nimo. Baho, pagkasta ng baho, luluha ka, hala pagpuyo sa imong kaugalingon. Amen. Sa kalibutan mga kaigsunan, hinumdumi, kung kwartahan ka, bukot ka. Pero kung kay kwarta, balo lamang, insay mo ilangin mo. Apan hinumdumi, isa kuha kay kwarta, isa kuha kay kaptangan, dinis kalibutan. Apan dako kag kaptangan ato pangas Ginoo, kay imong gihatagan og bili ang minsayes Ginoo, maunay mohatag nimong giya aron ka maadunahan sa bisan kung saan kahintag sitwasyon, even dinhi sa silong sa kalibutan. Amen ba? Ingon diri mga kaigsunan, tanawa ang mga langgam, wala silang magpugas o mag-ani aron ilang tigomon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Kinsay nag-atiman nila? Ang Dios. Ang amahan nga butag iya sa tanang mga butang. Dili ba mas bililhon paman kamo kaysa mga langgam? Isa man nila baw? Langgam o ikaw? Lamang kung ang tao kanunay nagmabalakon, mag-unag yun ang kabalaka sa tao. Mo'y hinungdan sa panahon nga ang Diyos nga siya nang inhanglan unta para sa iyahang himaya, ang imong giuna ug wanay mo hatagi bili sa imong kinabuhi ang tag-iya sa panalangin nga unta angayan para nimo. Amen ba? Apan kung ikaw o ako mahibalo sa pamaagis Ginoo, wow, diha nimo masayran ang tinutanay, ang kasinatian o pasination gaga nga maayo kanunay ang Ginoo mga kaigsunan. Ingon diri sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 7, labaw pakitag bili kaysa mga kahayopan. Ibutan na suna-una, ibutan na sa atong huna, kasing-kasing og salabutan. Maungan ingon ang Proverbio kapitulo 10 bersikulo 20, ang dila sa taong matarong iyang ipili katulamang yano nga kahimtang. Apan ang taong mga dautan, ang taong mga dautan, ang ilahang mga pinulungan, walay dili atubangan sa Ginoo. Apan mahimo ng bilihon dinis kalibutan mga kaigsunan, kay maumanay ilang ipadako. Atong basahon ang panultihon, tanawa na ko ng panultihon mga igsoon. Panultihon kapitulo 10 bersikulo 20. Atras ta diri sa daang mga sinulat sa mga panultihon. Or Proverbio kapitulo 10 bersikulo 20. Ang atong oras mga kaigsoon alas 4:40. Sayo pa mga igsoon. Ingon diri sa kapitulo 10 bersikulo 20. Ingon diri, sama sa lunsayng plata ang mga pulong sa maayong tao. Unsa di ay ang mga pulong sa maayong tao sama sa lunsayng plata. Mao nga ikaw ug ako hataging bili sa imong kinabuhi ang Dios, kay bisan pamagani sa imong pinulungan, dako na ng bili para sa katawhan. Apan una-una
kung unsay imong pinulungan buhata tumana. Kabatot pas akong amigo lisod ra ba gyud tao pastor og madismaya. Lisod ra ba gyud kay madismaya. Tinuod dili ikaw ug ako nakasulay ba kang nadismaya ka? Nga mag-expect ka magkaigsunan nga dako ay kag pagsalig sa usa ka tawo. Kunya himan-himan makaingon ka mga isun. Urang nabali man ni, urang naiskam ako ani ay. Amen ba? Kana dito nga nag-expect ka sa tao makaigsunan, grabe kay ni. Taas na kay nagkasinatian diha sa trabaho sa Ginoo. Pila na gud ka henerasyon ani. Pero usa lamang ka pulong madismaya ka igsoon. Makaingon ka nga mahuy-huy ang imong pabaga nga naman sa pinulungan na lamang wala na. Introduction pa lamang sa pinulungan anay matay o pastilan. Wa pa gani kasugod ang istorya na anay matay o pastilan. Maglingo-lingo na tayo son. Wala pag yun inta, wala pag yun mahamtong diha sa tinut-anay nga pagkakristohan. Even sa sulod sa simbahan o nandaghan kay mga alagad sa Ginoo, makaingon ko nga grabe naman kay ni sila kasinatian man. Bata pa ko kaayo ani mga tawhana o wa pa gani kumatamos kalibutan apan sa dihang atong ikahibalag atong mahalubilo makaingon ko Lord. Introduction pa lamang nanay matay o pastilan. Lisod din mo mga kaigsunan. Mo nang ikaw o ako din sa kalibutan, even ang imong pinulungan gibantayan na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi from Bulo Pindoy, Negros Oriental. Happy Sunday Ma'am Norberta. Ang Ginoo mag-amping kanon ay magatipig sa iyang pagkamaayo. Ilabi na sa mga iyo family, mga Tratsi family. Ug sa mga katawhan nga matinud-anon nga nagasunod nining ato nga programa sa tanan nga mga FM radio nga naminaw dinis kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Baay City. Sa among kinabuhi kutob sa among mahimo, among tumanon, among buhaton, ang takos kog angayan nga mahimayan nato ang Ginoo. Dili na to ikaw law si Jesus. Kinsa man tas iyang atubangan, matud pas ato gibasa una, ulod ratas atubangan sa Dios, may ganit kay ulod. Yatagan patagamay balon, pero sa atong kinabuhi karon wa gyud ganit ta maghatag og dili para sa Ginoo. Except sa mga tao nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Gawas sa mga tao na kinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Unulit diya sa social media ay duhara man gyud kaadlaw ang iirguhan Sabado, Domingo. I-implement sa mga katawhan nga nagsimba nga walay lain nga nagsimba sila lang. Matud pa nila ang nagsimbag Domingo mga demonyo, mga yawa. Ako sila giingnan, dili tanan igo lakong ni anak. Ipakapinan nako ang adlaw na nabalaan, pero ang nagsimba sa adlaw nga ilang gipanginabog wala gud intaw na balaan. Wala dagang lagas. Si Jesus niingon ang mga Parisiyo, niingon ang mga Parisiyo, di ba ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Ingon si Jesus, gikasulti mo na. One wristband bugat na
sa mga katawhan na kanunay lang nagngitag pikil sa mga alagad sa Ginoo. Mga Parasiyo, mga Sedusyo kaniadto, even sa sulod sa sinagoga, nangitag rason, nangitag ikachismis apan si Jesus wala sa ilaing tumubo katuyuan sa tao dinhi sa silong sa langit aron ikaw ug ako mahaw-as sa pagkaulimon sa prinsipyong baruganan gikan ni Satanas. Maunay gusto sa Dios na dili ka mauwat, dili ka maulog-ulogan, even sa tibuok katarigban ay ang imong kasinigan, wa ka nagsalik sa imong kinanman, nagsalik ka sa kaalam o kahibalo, kahibalo gikan sa Ginoo, dili kahibalo gikan sa tao, kay ang kahibalo gikan sa tao dinhira ni ining dapita sa kalibutan, sa imong kamatayon iris na ng tanan. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratse dunay sa imensay. Good morning, Pastor. Og sa tanan nga nagsunod nining imong tulumanon, nining takna sa kabuntagon, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless sa tanan. Unang sa panahon, mga igsoon, sa diskasyon na po sa klase, kaya ang among style man kay igsuonan ang mga estudyante maoy mo report. Mabalaan na mo kung ang estudyante wa ko'y tutuon. Maingon na lamang kung maigsoon, kinsa may imo ang kagrupo dodong. Hala, mga kagrupo, tabangi siya. Amen ba? Unsaon man nimo pag-explain sa katawhan, unsaon man nimo pagpakita sa imong pinulungan nga sukwahi man sa imong batasan, mismo kita nag-scam lang sa atong kaugalingon, mismo kita maoy nag-deny atubangan sa Dios, mismo kita nagkuha og bili mismo sa atong kaugalingon. Ikaw ako karon labaw sa tanan nga naminaw sa FM radio, gihatagan ba nimog dakong bili ang imong kinabuhi karon? Ang gininhawa nga nahuptan nimo karon, kay kung wala na nimo hatag bili, gihinay-hinay lang gani na nimo patay ngadto paingon sa lubnganan. Kay imo pa nang gihatagang bili, imo nang isalikway tanang mga bisyos kalibutan nga makadaot sa imong pisikal nga bahin. Nag-ingon ba ang Biblia nga ang tanang bisyo dinis kalibutan makatabang o makaluwas na sa panahon? Ibig sa imong ka panginahanglan, makadudod na, makadaot na. Dili ka na makatabang sa panahon sa panginahanglan sa imong pamilya, kung dili makadugang pahinuon ang problema, hugot ang imong pamilya. Wala man yung panginahanglan. Even ang imong trabaho, paingon lang sa bisyo. Ang imong income every week, paingon lang sa kahilayan. Imong mga anak, imong asawa, imong bana, imong pamilya, nang huyab kay way malungag diha sa lungagan, kay ang tanan nimong income tuwa sa kahilayan. O dili na sige pasabot ng hilabot ko sa uban, concern lang ko. Kay dili lalim ang imong pamilya nagsakripisyo tungod nimo, papa ug mama, mga anak, nga mga buluyagon na dili mutuman sa sugo sa maayong ilustrasyon ni papa o ni mama. Sa panahon sa akong klase, ilong yun ang mga estudyante. Kamu, bliss mo kayo karon. Hinumdumi, even sa akong kinabuhi, di na ko di kapasigar ko. Ang akong gipasigarbo nga maayo nako ang Ginoo.
Halos nakabot na ko ang tanang pangandoy, pero wala ko magsalig sa profesyon o abilidad nga akong nahaptan. Nagsalig ko sa akong kinabuhi karon nga na ako'y Ginoo. Sa inyong pag-eskwela, mahimong useless na kung dili ninyo hatagag dakong bili o balor ang pagsakripisyo ni Papa o ni Mama ninyo, mga estudyante nga naminaw karon sa FM Radio. Kay walay ginikanan nga maglantaw silang mga anak. Walay papa o mama nga magtudlo sa ilang mga anak paingon sa kaalutan, kundi tanan nagsakripisyo sila para sa maayo ninyong kaugmaon, Dodong Inday. Salamat sa kinabuhi ni Sir Belenario Esque Florentino from Davao City, Gobyerno. Labi na sa area sa Davao City ug sa mga katawhan nga naminaw diya sa maong nga dapit. Dili pwede atong tiyaw-tiyawan ang atong gininhawa karon. Dili pwede nga ato na lamang ibaliwala o walay bili ang panahon o hangin nga ato karon nahanggap. Siyempre mga eksoon, mauli ko gabi akong makita dias kadalanan nagwandog-wandog na. Halos madasmagan na lamang sa atong motor nagipiyal sa Ginoo tungod sa kahubog. Mismo kita wata naghatag og bili sa atong kinabuhi karon, sa atong pisikal nga bahin. Pag-uli sa balay ayaw kong inagdili na magwain o walay pagkaon. Gikan sa trabaho, pag-uli perting hubog ka, maupay maning ka kay walay sinugbang buwan, maupay mangwinta pero ang napiling perting pagkaluya. Iksoon higala pagmata, matagig dili ang imong kinabuhi kay luyon ining tanan. Ikaw ug ako, kitang tanan mga tubag sa hukmanan sa Diyos. Hebreanon Kapitulo 9 versikulo 27, ang tao gimbutan makausap mamatay. Dili diya nag-ingon, wala biya nag-ingon ang Biblia kapila ka mamatay. Kas arabi mo kamatayon, brother, sister. Human ni anak mauna ang paghukom, bantayi, hatagig bili ang mensahe. Kaya ang among gimensahe dili ni paras among kaugalingon lamang, kundi ang among gimensahe dinhi sa FM Radio. Ikaw ug ako kung layhan kang mausab ang dagan sa imong kinabuhi dinhi sa imong pamilya, sa imong trabaho, gagitiyan sa Ginoo kanimo. Hatagig panahon ang Dios, hatagig panahon ang Biblia, ang mensahe Ginoo, kay maunay mo hatag nimo kahayag. Sa mag-iingon sa ato nga programa, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. It meaning to say, kung walay pulong sa Ginoo, wagoy kahayag imong kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Ay ikaw ra may magbuot. Ikaw ra may kanong na insakto sa imong pamilya. Ako'y magbuot kay ako'y nangitag trabaho. Ayaw mo pagbuot o kung saon ako ni iwaldas man ako ni. Ayaw na lamang pagbuondar o pamilya oy. Kay maangin ang imong mga anak pagkaluya. Ibig sa akong mga anak, doon na makoy mga anak. Magkapakapago na anak. Magtagbo pa, maglupa. Imo bang manarilit mga kaigsunan sa imong pagkagamay kani adto? Mga papa, mga mama. Nga malipay maganit tang makakaon na lang mag-aliwayway, makabaligya tag mais bisan ko sa kabrato. Dato ra ba ng mais karon? Muna kitang mga katawhan sa kabukiran, dili man sayo. Ang atong palalitan din sa kabukiran, grabe ang sakripisyo. Grabe ang pag-antas.
Grabe ang paghatag og bili sa panahon aron pag-atiman sa atong mga kahayupan, mga tanaman, mga utanon. Apan paliton na. Mahal pa'y utanon sa mais karon. Grabe isa. Mauna nga dili batas. Unang muadto ka sa Saudi Arabia, muadto ka sa laing nasod, ang gihatagan og balor katong mga bukat na trabaho, pero naas opisina 20 ng kamayag sweldo. Munang muadto pa Australia, Canada, ang mga farmer, mga tao dito maunay pinakadato. Pero sa Pilipinas, mga kaigsunan, ang mga farmer mao'y pinakapait na kahimtangan. Masubok na ba mga igsoon? Diha sa tawhanon na kahimtang o realidad na kahimtang sitwasyon sa tao. Apan hinungguni, diha sa atubangan sa Dios, ikaw o ako, dako ang bili. Kay ikaw ipakamatyan sa iyang bugtong na anak na mao si Jesus Christ. Dili na ikatandi sa pisan unsa nimong pagkaadunahan dinhi sa silong sa langit. Bisan ikaw pa'y number 1 nga pinakaadunahan, apan kung wa kanay Kristo sa kinabuhi, human sa imong gininhawa karon, human sa imong pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit, atong banga ang silong atubangan sa Dios. Ato ning basahon pagbalik. Unsay giingon diri? 20, versikulo 20 sa kapitulo 10 sa mga panultihon. Sama sa lonsahing plata ang mga bulong sa maayong tao. Wow! Nakabantay ba mo sa mga maayong tao? Bisag dunay mga tao nga naanas pinakaubos na posisyon. Hatagan yun na nilang bili. Gawas sa mga taong mga hipokrito. Gawas sa mga taong tigpakaroing nun. Kay ang ilang tagdon, ang ilang atimanon, katurang mga tao nga lantaw nila makatabang po sa ilaha. Ilalang hatagan o balor o bili sa panahon even sa katilingban. Pero katong intawon mga uyamo, dili na niya hatagan panahon. Dili nila i-appreciate. Munang last time mga kaigsunan, ako kimasay ko maigsun nga doon na sila gitawag o katahaba. Ako silang ingat, dali mo diri, kuyog mo, sulog mo, ayaw mo kataha. Hinumdumi mga kaigsunan, kung unsa may ako nakatunan, kung unsa may akong kahimtang, kalibil tangtanan. Hinumduman nato mga kaigsunan, kung naatas kabukiran, mag-uumangkos kabukiran, magbabaol ko, magbunglay ko, magtrabaho, magpasan, sabisan unsang kahimtang. Kung ang inyong kahimtang dinis kabukiran, mga kaigsunan, mga farmer sabta. Apan hinumdumi kung atong ta sa syudad, naabot ay kinabuhi na sama sa syudad. Kung mo adto sa pinakataas nga kahimtang sa level sa mga pang-gobyerno, naasabta ni anang panahon. Apan akong ihatagan og panahon ang pinakaubos nga level sa tao sa katilingban, kay hinumdumi ang Dios nakakita sa imong kinabuhi. Kung ang tanang tao sama pa nimo, nga dunay bulawan o kasing-kasing, nga andam, nga mosagakay ni atong nagkinahanglan. Wow, baka nindot. Malipay yun ang Diyos. Labaw pa siyang mahatagan pagkagbili. Kay ang imong gibuhat, dako ng bililhon at ubangas Ginoo. Brothers and sisters, maungan ni ingon diri mga kaigsuonan,
sa imong pagsakripisyo karon sa hamong panahon apan luyunin ning tanan hinumdumi mga eksoan kadaugan kasiguruhan kausaban sa dagan sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Ang imong pag-antos kung gihatagan na nimong bili, wow. Ang imong pagsakripisyo pag-adto sa simbahan, Lord, muadto ko sa simbahan, imong pasalamat ko nimo. Pero muadto ka sa simbahan, unya ang imong purpose og tuyo, maglantaw ra kas gisulot ni sister ni brother. Nagbantay ra ka sa wali ni pastor nga maigo na ka. Pagkasunod Domingo, mawagtang ra gyud ka. Pagkasunod bulan, pagkasunod tuig, hanaw gyud ko. Daghan na rason. Apan hinumdumi ang among giwali o gitudlo diri sa balang kasulatan. Dili ni kaayuhan lamang sa among kinabuhi, kundi kaayuhan ni adtong nagkinahanglan og layhag kausaban sa dagan sa panahon sa iyang kinabuhi dinhi sa silong sa langit sa kalibutan. Matud pa diri mga eksoon sa mga Roma kapitulo 8 versikulo 18. Ingon dire, I consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Ang atong pagsakripisyo sa hamong panahon, dili ni siya ikatandi sa anindot unyang ipadayag sa Dios sa imong kinabuhi. It meaning to say, ang imong pag-antos karon wala ra ginas kumingking unya nga ikaw hatag ang korona sa kadaugan. Pag di ka nita kaagpas sa pagkamaayos Ginoo, mahimong way pili even sa adlaw unta nga para sa Ginoo. Kay gihatagan sa tao ang kabalaka, ang pagduha-duha, o diha magsugod nga mawad ang kapagtuo sa insakto nga pagtuo gikan sa Ginoo. Ato ning basahon ang mga Roma, mga eksoon. Dapat hatagan nimo konsiderasyon, hatagan nimo hatagan nimo balor eksoon, hatagan nimo bili ang imong mga pag-antos karon. Apan hinumdumi loyo ning tanan, ang imong pag-antos karon gamay ra gyud na kayo, jutay ra na kayo maigsoon sa gitagana sa kadagayang kaabudan sa Dios sa imong kinabuhi karon. Atong basahon Roma kapitulo 8 versikulo 18. Mao man ilang taw sa Ginoo nimo, mao man iyang gihulat mga igsoon. Mumanggani nga kanang mga estudyante nga katapusan nga eskwela sa kolehiyo, ako gina sa nag-ingnan nga kumana lang una upat ka tuig, ayaw mo pag-una-una o laing una-una. Focus sa inyo ang pagtuon. Ayaw mo pag-una-una o laing-laing pag-una-una kay naa na mo dire. Mas serious yung kalit mga kaigsunan, mo kalit lang sa kasadya kay mo pasiyaw na mapuntang ng kaigsunan naman. Ingon dire mga kaigsunan, Roma kapitulo 8. Ato ning basahon kapitulo 8 versikulo 18. Una sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kanunay ratag sineryos, masabot kitag kaguwang. Matod pa sa ako ang amigo mga kaigsunan nga dakuna o ay kauban na mo to kababata kani ato mga major in English mga kaigsunan kay maayo kung maayo mong speaking igsoon. Nakita mi kahapon niko, kumusta man sir? So wala man ka maguwang. Wala sa pumo na ikaiba kaigsunan siyempre. Minsan maura magyapon ang imuha nga kani ato karon. So ana yun na. Sa gikaimon ko na mga igsoon, dili pwede kusbon ang atong kinabuhi. Dili na to usbon ang atong kinaaya o sikid sa ta. Amen ba? Iusahay man ang isyos katilingban, maingon man nga, ay abay kay naka
Sulod na siyang trabaho, profesional na siya, niusok man sab ang kinaiya ay nahambog man sab. Igsuon wala tay angayan ikapanginambog, wa tay angayan ikapasigar mo, ay kining tanan gikan ni Ginoo. Kung kinsa ka kani ato hangtod karon at forever, hangtod sa katapusan gusto sa imong kinalabuhi mo, so dapat still the same. Ingon diri mga ekson na versikulo 18. Ingon diri nato ning basahon. Iisip ko ang akong mga pag-antos ni ining panahon na dili kayon ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Tanawa ra. Ingon ang Biblia ining atong pag-antos karon pertera kuning simpliha. Kaysa himaya unya nga ipadayag sa Dios kanimo. O sa manaygaan sa Dios sa matag tao sa kalibutan nga ni adto o panahon nga ikaw o ako moatubang sa Ginoo. O say promise niya gantimpala, korona nga dili malaya, kinabuhing walay katapusan, Pinoy-anan nga dili maguba, Pinoy-anan nga lunlun nga bulawan, kahimtang nga wa nay luha nga mutagas even sa imong mga mata. Kay mismo si Jesus, mismo ang Dios maunay mangunay pagpahid sa tanin nimong kagulan. Amen ba? Pero ang tao di katas, pero ang tao dili kaantos sa pagsakripisyo sa hamubong panahon. Imagine na to, kamumura kaya ng tuig, 40 ka tuig, 50 ka tuig. Mag-edad kag 50 kung imo yun ang una-una, mag-una-una na kapakadali araman ni mo si tinta ko. Tingali pila na naman, tingali ko ka tuig sa kalibutan ay. Una-una to pag-ayaw maigsoon ang nahabili na itong gininawa. Usan ako kamigo, ako singinan, pwede na mag-una nga i-restore nimo, pastor, i-retrieve nimo ang imong negosyo kaniyan to. Kaya siya may supplier sa mga sakyanan, sa mga heavy equipments. Siyempre, businessman. Ingon sa pastor, okay na ko, pastor, oy. Ako kinabuhi karon ako ning ihalad sa Ginoo. Ano man ginan ba siyang asawa? Usa man ning atong pagkakristohanon, mangandoy patag pagkadunahan, mangandoy ta pagkadato, o focus tas ministry nga gipiyal sa Ginoo nato. O sa iya gipili, ihatagan niya balor ang tawag sa Ginoo. Ikaw ako, hatagan ba ni mong bili? Kaya kung hatagan ni mong bili, even sa adlaw para sa Ginoo, dili gud makapugong ang imong tiil pag-adto sa templo like ni David. Si David nga, sa panahon sa iyang kalisod, sa mga panahon sa mga problema, sa panahon sa mga kaaway, left and right, atubangan ug luyo, pero niingon siya, moadto ko sa templo kay magdayeg ko dito. Nawagtang ang iyang kandok, nawagtang ang iyang kabalaka, nawagtang ang iyang pagluha-luha, ay ang presensya sa Dios maoy nagmanage sa tibok niyang kalawasan. Ikaw ug ako sa diha nga hatagan nimo bini ang mensahe sa Ginoo, mao ni mohatag nimo sa kinabuhing panagayaon, kinabuhing matagbaw ka sa tanan nga naan nimo karon. Apan kung dili kani nimo hatagang bini ang mensahe sa Ginoo, inom dumi moabot sa punto sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa langit, mawat-an jud kag gana, mawat-an kag paglaom, kay ang imong gihuna-una ug mga pangandoy sa kinabuhi dili gyud ang kaya nimo kaputon bisan kun saan pa. Hello.
Mangandoy anitas atong kinabuhi nga dili kaya sa atong kapasidad. Labaw sa tanan, wala nato unahi ang Dios, wala nato unaha ang pagkamaayos Ginoo. Sigurado ma-failure gyud ka. Sigurado gyud kang mapakyas. Daghang mga katawhan sa tibok kalibutan. At the end sa ilang kinabuhi, miingon sila, ako lagi mo usikan ang mga panahon dinhi sa silong sa langit. Apan karon dinhi ko nakaambo. O sa pa nakaambo, wa nay kabtanan. O sa pa nakahinumdum nga mag-inusara na lamang. Usa ka papa ako ning hatagag pagtulunan. Mismo ang atong amigo ingon sa pastor, maunay nahitabo sa usa ka pamilya. Ilado sila kay kwartahan ni atong mga panahona, ni atong mga panahona. Hinumdum ni Igsoon, ni atong mga panahona, that is yung labay. Ingon siya, imagino ni mo pastor, maunay iyan nahitabo karon. Sa diha nga maayo pa siyang lawas, kwartahan siya, naasay asawa, naasay mga anak, samantalang ning sulod siya sa ginatili nga droga. Iyang gihatagang pili ang iyang bisyo o ang iyang pag-adik-adik. Iyang gibaylo ang iyang pamilya, ning kuyog sa siyang kabit-kabit. Nahurot ang iyang kabtangan kay ang tinuod nga dili asawa maura man ay muot-ot sa imong kabtangan kanang gitawag nga gabi. Klaro dili. Mao sa Biblia diha sa pagtuon sa balang kasulatan, bawal yun ang kabit-kabit. Siyempre na ako kay asawa, siyempre na ako kay bana. Ning hangyo ang asawa o mga anak, ayaw mi palayasa ni ining gabi una, kay wala mi intahoy katulgan uban sa mga anak nga gagmay pa. Unsay sulti sa bana, napirti pang kwartahan pa, layas mo ni ining panimalay kay wa nakoy obligasyon ninyo pagkaluoya. Tao ang asawa o mga anak ning layas sa tungang gabi ug asan sila paingon intahon ni pasilong sa kagabion. Ning abot sa punto nga iyang kabit og siya na inutil kay nahurot ang kabtangan, siya na lamang nag-ulo inusara sa katilingban. Wa na sa ilha nga bana sa iyang asawa, 22 ka tuig wala na sila relasyon. Iyang mga anak gisirhan na ang una-una. Sa iyang pagkasakit, wa na'y mupunit bisag iyang pamilya. Sakit igsoon, pait igsoon sa tanan nga laminaw sa FM radio. Dinhi sa FM, bat mo ni hinumdumi ataging pili ang panahon nga gihatag sa Ginoo nimo karon. Og ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan, ilha siya kasi agyon magamando sa tanan nimo mga lagyanan. Matod pa niya, pastor, dili sa nako pwede isalikway. Ang tinuod teksoon, bisan kung saan mo kadautan sa imong amahan, amahan yun ka. Yes. Apan diha sa tawhanon nga emosyon, kayang talikdan o isirado ang una-una sa tao, pinaagi sa tawag, kahitrid o pagdumot sa iyang si katao. Manghinao ang matag-usa ka nato, atagan natong dili sa tanang panahon nga maayos siya atong ipli mga kaigsunan. Goodness of God.
Ug kaluoy mo ay kinitang Kung manghinaot ko igsoon, ano na tayo nakatunan sa atong pagtuon sa pagkakasulatan. Ano na yung mensahe si Pastor MJ, good night and God bless everyone. Ako lang ni kasultan o mga awit magkalangit, ako ning itan over sa atong DJJ, ining mga tatnaa, kung kay doon na magoy i-release o mga pagpreparar sa adlaw na Domingo. Manghinaot ko, happy Sunday everyone. Ini sa Pilipinas, sa taga na itong panahon ang Ginoo ay may maghari sa itong kinabuhi. Hindi mo mas nalagad. Wala na ko ni himo nga bukat sa akong pagkatao ang trabaho nga iyang ibiyal nato. Lamang yatag ang tagpanahon kung saan nato pagpahig, pag-define ang matag oras. Aron dili sa nato matalikdan ang atong katungdanan sa pagpamit sa mensahe sa Diyos. Ang trabaho ng ipiyal namo, ang trabaho ng ipiyal sa Ginoo kanimo karon, ikaw o ang Diyos lang na ibalo ni ana. Ayaw himo ang gibukaton sa imong kinabuhi. Lord, dili na ko ni kaya. Lord, dili ko tapos og ang ayan. Apan hinumdumi ko ng Diyos magapamuhat kaya na imo exalt. Ayaw lang pagsalik sa imong kinaatman sa kalibutan. Ayaw lang pagsalik sa imong kahibalo nga imong nagkatunan karon. Kaya ang imong kahibalo karon, doon na sa gitawag limitasyon. Apan ang kahibalo sa Ginoo, way kinutuban, way pagkahubas, way pagkahupas sa igsoon. Ang ginawat ko, iyatak na ang dapit sa kabuntagon ngayang iyatak. Sa tanan nga naminaw sa FM radio, dini sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyo ang mga radio. Manghinaw kung ano na tayo makatunan o mapupo ang may pagtulunan. Ang pingi o hatag ipili ang panahon na ipiyal sa Ginoo kanato karon. Inato-usikan mga papag, mga mama, mga anak, mga kabataan, aron ang inyong pinayanan, ang inyong pamilya, maunay mag-una o mahimok mo good example sa katilingban. E dili ta mahimong makapaambit sister brother Kristohanon man ko, sister brother alagad ko sa Ginoo, sister brother usa man ako ka pastor apan guba ang imong pamilya. Wala kay may relasyon sa imong bana, wala kay may relasyon sa imong asawa, wala kay may relasyon sa imong silingan, wala kay may relasyon sa imong isig ka tao. Useless ang tanan. Wala na ibili ato bangan sa Ginoo. Ang ikinahanglan sa Dios igsoon, pabiling magpapinobsanon, pabiling sa tawag sa Dios ang ipiyal sa kanimo. E wabot ang insaktong panahon nga ikaw itubod yun ka kaniya. Ayaw himo ang imong aton, ang imong pag-antos karon sa himaya o niya nga ipadayag sa Dios kanimo kanako kanatong tanan. Adlaw karon ng Domingo, bisan asan mo nga organisasyon, hinumdumi sa inyong pagsimba, hatagig bili nga mahimaya ninyo ang Ginoo. Hatagig bili ninyo mga dawa ay naghinanglan ang Diyos sa inyong atensyon sa panahon nga muadto mo sa balay alapuanan. Ibig si Salmista David naghatag og panahon luyo sa iyang mga kahadlok, nawala ang iyang kahadlok sa diya niadto siya sa templo nagdahig nagimaya sa iyang Ginoo. O ang iyang Ginoo nga atong gialagaran karon mausap ang Ginoo nga atong gialagaran. Kay siya ang Diyos kang Abraham, siya ang Diyos kang Isaac, siya ang Diyos kang Jacob, siya usap ang Diyos kanato. Salamat sa Ginoo sa matag usa. Kung ako na ning sudlan o mga Christian sa mo, o dili lang ako ni i-off ang atong live, ako rin ning itong offer sa atong DJ alang sa mga greetings o mga request awit makalangit o happy Sunday everyone. Luzon, Visayas at Mindanao, maghinaot kung ano na tayo nakatunan diya sa balaan nga kasulatan.
day by day, oras-oras, minuto, hinumdumi, maayo ang Ginoo. Sa
Noong Jesus nag-aino, sila ipakita ng imong kahayag. Sila taliwalas sa kahingin ipaganaan, ipasidlak ng imong kahayag. Igsuon, maunang kini ang panahon, punong yang sa imong mga pagduha-duha. Kay natin pa sa iyong ulo, noong Jesus nag-aino, sila ipakita ng imong kahayag. Sila taliwalas sa kahingin ipaganaan, ipasidlak ng imong kahayag. Siya sa labing halanggan ni Diyos, sa libang pwersa sa kalangitan. Sa ngalan sa ating station manager, Reverend Gion Candelario. Sa ngalan sa ating general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaon. Ang sa ating Reverend Safra Candelario. Kini si DJ Jane. Magibo ba na po ninyo? Niinin sa iyong kabulmatagon. Maayong mabuntag sa tanang bisa paman sa nagapamilawanan sa Shine FM 95.3. O sa nagalantaw man sa itong live, maayong mabuntag ka ninyong tanay. Magigugaba na po si DJ Jane namin sa iyong agabuntagon na Domingo karon. September 29. Kapit na gina October. Sa nalang kadlaw, muaging October na yun. Nalilagid ko ang panahon, pagdalagan ng kirang oras. Salamat kayo sa tumbuy na Diyos sa magkaisa na pong adlaw na ilang yata sa matagusan na ito kinabuhi. Bisan pumaan sa adlaw nga Domingo at gayod nga taga panahon. Makatangang ginatog higayon. Ang pagduon, diha sa tubangan ngayon sa Diyos.